karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Kailan may hindi Ay, Brian! Sayuha ko ni mo! May buntag nang pautang akong puto si Kwati para sa ako mga anak. Ay, oo, natural! Ay, kunya, nagkaharga na yung iluna, no? Unsa, no? Dung, Brian! Unsa, dung, no? Ha? Nahibaw day ka nang? Ay, oo, ay! Nagabula-bula gid ang baba sa ugangan mo o balita rin is tindahan nga lubalargay lagi das iluna. Kay dako kuno unya og sweldo. Ako nang gabi pa ko nahibaw. Uy, mao ba? Wa sabay ka sultihin ni iluna? Ay, day tuod. Niingon man des aludya nga dili ka sultihan kay siguro magayon ka dili ka musugot. Mauti nga lingawa ka sabsultihi di ay doon. Dugay na din nilang giplanuhan ang? Ay, taon-taon na gayon. Kahit mo balita, manggin ng ugangan mo din, he? O maulag ka. Nga, dili ka na pahibaw-on. Maugid ang gibuhat nila. Kay wa ka manggin mahibalo. Gililong lang ako ang tanan ng... Pero mas basulod lang kumayos, Eduna. Kaya may patuo siya siyang ginikanan, kaya nako ngayon ba na? Magkapahibos ka nang. Pero wa ba yung tingog anang ugangan mong laki dong, Brian? Ay, ipasabot ako ba? Nga, kanagus hamin? Daog mo kayo ng aludya. Wa lang ginatingog, oy. O sa iday iluna, sab. Sa iya ko nung tingiwa nga magkatabang ni mo, para sa inyong mga anak. Sa ilang kaugmaon, mao nga ni uyo na lang usab. Ay, dong, darang puto, dong, darang puto. Kitupin ako putos na si Kwate, kay init na makaayo na. Salamat lang, salamat. May naluto na kang para pamahaw diyan nang magbaon unta ko, pero utang na gyapon nga. Ay, ooy! Kabalo man ko nga, maayo mong mubayad. Ay, di ay pritong isda nga bariles ang naluto na kuguna. Ug ang tinuwang mamsa. Mao pagipaglaang mo, mao paglaang. Pero ay kabala ka, kay dali naman na. Unsa may imo, ha? Punan pagkalagot ako nang kigikuutan ko gabi. Hurot gid akong sweldo. Ah, guroy! Diin ka man kuuti! Hala, uy! Wa pa gid mahurot ng mga badlungono ka ng mga manguuat. Pila mo tong nadalay tao dong. Tanan akong sweldo nang. Tanan. Punan ako di malas. Pero dong, katong pagkalarga ni Iluna, sabta lang gito oy. Kay tuan naman gayud siya. Dubai man kuno tong atuan niya dong nako ako masayap. Oh, Dubai? Kalayo ng Espinua? Wala siya magunoon sa mga bata. Gamay pa kinagkamahura nang. Mao bitaw, mao gyud. Pero sige na lang dong oy. Kay tuan naman gito. Alam amin na lang ng imong kaugalingon dong. Ug mo na lang ibutang sa imong kunahunang inyong mga anak. Tulo ra bagid kayo nakbuo. Sige nang ihatod ko na rin sa mga bata. Oy, pritong isda, unsa man? Ali ka mamahaw? Ikaw usab nga maluto ang tinula. Sige nang mabalik lang ko. Tingbol lang ko bayad akong utang na ha. Ay, wag ginoy kaso na ko dong. Kay kabalo ko nga maayo kang mubayad. Sige na. Unsa may gusto nimo? Tinuwang mamsa. Iko, uulo? Daghan na ba mag-atang anang ulo na? Oo lang nang. Salamat danang. Kadungog man ko nga gisangpit Miss Brian, asa man to? Nanaog man to, ma. Wa ko tingki. Naapil ko sa iyang kasuko. Hibaw man ko ba nga nagmata na mo? Wa lang mong manggawas. Da, hasol maglalis pa mi. Bisag dito eh. Naluibe ko niya, ma. Pagkakaroon lang ng kaluoy mo, Elvera. Ug mo abot ang kwarta nga ipada sa manghod mo, labing siguro malimot na na. Anag? Nani ay. Nay, mabalik ko na ko sa kwarto. Diya ka na. Mauna. Hadlok yung Brian, kasaman. Bri, usa man ang dani mo. Luto na ba yung pamahaw? Gusto mga batag puto og si Kwati. Huwag siya maayong buot. Sabton ko na lang.
Sam, sige na, anak, sige na. Ganahan magkagputo og si Kwati. Bugno na si Kwati noon. Sige ka una. Natog pa mas Joshua. Binili lang siya, ha? Hain lagi si mama. Nili ko mo kaon, anak. Anak, may ginakaw pala ito sa mama ni mo. Unya na ito muli. Asa man siya? Anong dugay man mo uli, be? Gabi iwa siya moabot. Ato ko ni mama. Sam, hilom na. Hilom na. Sige na. Kana ng puto. Gibaw ko na ng daan sa sikwati. Sige na, anak. Si mama lagi. Mauli na lagi. Top na dugay pa. Oh, hilom na diha. Aron di pasuko si Papa. Hilom. Yan ako mukha ko ni gabot ni mama. Samantha. Yan ako kaon. Samantha, anak. Nangita kay trabaho sa mama. Oh, dugay pa na siyang mauli. Dugay pa mo uli. Ano man? Di ka pa magkasabot, anak. Dili ka pa magkasabot. Oh, aron di ko masuko. Hilom na, ha? Hilom na. Gusto na. Mo trabaho na ko, ha? Trabaho man ka. Ngayon trabaho man si mama, be. Nga dugay pagin mo uli. Asa da ay siya trabaho? Hilom na. Hilom. Nasuko na ko, ha? Nasuko na ko. Ayaw lang suko. Anak, Sam. Ayaw pa sa di mo bang manghod, ha? Si Joshua, si Baby Janine, ay pasagdi. Kaya mo trabaho na sa papa ni mo. Sige, anak, ha? Ito na ko. Bekis, papa, be. Ayaw na supa pa. Sige, anak. Di na lang mo sa bahay, ha? Bye. Bye, papa. Ayaw dugay uli pa, ha? Oh, anak. Sige, ha? Kada ko sa kong gilimpihan. Salamat kay nahuman ko rakyat. Ay, si Madam na tingali ron. Igo nga nahuman ko din sa tibuok sala. Elana, my dear! Josie, salamat kay niya ka. Nawa akong kamingaw kung makita ta ka. Aba? Mapagay pagkahuman ako glimpyo sa tibuok sala. Dako ara pa silang sala. Napatrapuhan pagit og tagsa-tagsa ang mga figurine ni Madam. Kuyawan kong makabuak ko. Amping lang yun ay gipanidaan ka lang una nila sa ibang serbisyo. Pero makakita na sila si Madam nga maayo ka mo serbisyo. Dali ka lang umintuhan ibang sweldo. Di ka magbasol sa pag-anhid na Mayo kay nasiroy ka din Nindutan ni mo no, makahigayon mang kaglaag. Lagang kay ko Madapag lakaw ng Pilipinas, gilakaw ko na Naaw ko madistito sa opisina sa factory. O kon may deliveran makahigayon kong suroy. O gito yun ako nga mahapit ko di mo din Toros Madam sa opisina. Naibaw siya nga ni Akaron din nihapit na ako. Ay! Ano sultihi? Uy, kuan, kaon yun. Usay gusto mong kanon, ha? Ha? Di na daw si Madam. Doon na mo ikaw, galing kong quarter din O kumplito sa mo, di ba? Gulanti ka na si Madam. Ayaw yun. Ayaw pugong sa gusto mong kanon. Kaon! Diyos. Diyos mo? Dili, ikaw pa. Ako na lang ba yung usaron din Niuli na akong kauban. Namatian ko no. Uy! Iyang anak. Uy! Nag-inusaran na lang ko ron. May kaso, uy! Dako kay trabaho unon ako, Josie. Dako man ko ng ilang kwarto. Pero sa ilang kwarto ni Madam, dili ko manglimpyo o kwa si Madam. Madlok sab ko. Naana gina sila din Pero musalig na sila nimo, makapanglimpyo ka na bisag sa sala, sa kwarto lang Madam. Pero si ang husband ha, tagsan lang mo anhi. O bitaw, wa pa man sa kita niya. Si Madam ra og ang iyang anak. Sige lang, Yaz. Ako gilang yun. O, ha? Ayaw yung patingtal sa mga nindot kay butang ay makita. Ha? Pananglit, mga alas. Laina ni mo yats, uy. Ipasabot ni mo nga manghilabot ko. Ay ba, kung dili ko yung uno-uno. Pasidaan na lang ako kay gunahan ka. Pinbahin niya taba. Ay, joke. Marag na number 1 nga kunta nila ka na manghilabot. Huwag yung taon na namong kaliwata, yats. Ay, sorry. Yes. Naiubos ko ni mo. Nakulain. Kadali, sorry. Uy, reminder man lang ako ba? Kaya diha to nakatrabaho din natintag hilabot sa bracelet ni Madam. O ang mga bato ini,
pure diamond yun. Gisilutan yun, oy. Pero ha, may lang kay, igot lang iputlan. Sa o? Asa yung kamot. Oban pa to, grabe king silot. Pero igot lang iputlan sa kamot, ang nanghilabot. Simba ko og nailaing manghilaputnog. Ako'y pasanginlan, Yads. Ay, gunaw-naan na. Ipakita lang yun ang imong kamayong mutabaho. Ha? Di pa nilain yan. Ha? Uwan sa man? Ang bana ni Madam Baka, butakal biya na. Ha? Uwan sa butakal? Butakal! Huwag kakibago si butakal. May kaya na mo karingking sa mga babae. Pero idara na ng bana ni Madam. Bantay sab na. Butakal na. Ginoo ko, Josie. Nahadlok naman noong ko sa kisulti ni mo. Nahadlok ko, uy. Nahadlok, uy. May bawa kandaan ba? Huwag maning bana ni Madam. Alipa po pa. Kay Shufa, biya kay ka. Beauty kay kailon na. Sige na, di na ka magdugay, ha? Ha? Yeah. Ay, piton ko rin nila din ni. Kikapoy kay ko. Dili na sa'yo na akong trabaho din eh. Hitsas tuod sa tanang kamit. Pero daghan kay ko katimanunon. Halos dili na ko kaagwanta. Dili na. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!